lamdag ka. Mao ni ang kanta sa dili pa basahon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sumaminaw kita. Diyan din siya, sumayin siya katawan. Grabe kita and play with me. Dito na human ang usa ka awit. So karon ipasama na sa Ebanghelyo ang pari. Salamat sa inyong pagpaminaw. Moto ang usa sa awit karon adlaw. Thank you.